Cavite Order update. JDM surplus multi-cap kahit na ka. Kini ang sakyanan sa umaabot style of klase. Perfecto para sa negosyo kapasiri to bas-bas. Na ay lugar ngay mong kinahanglan. Lawak para sa tanan kung maipagawas sa daghang paagi. Kasalit, episyente at hinimo para mulungtad. Dini na transformer usa kahilas o nagdali ugaling. Transformer minivan panahon na aron makakuha. JDM surplus ang pinakamaayo ka na sigurado na. Yung drive lang na na ay style kung out pamati ang kahupay. Order na karon ayaw paglangan. Kuhaan na imong transformer palihog. Gikan sa kadalanan sa syudad hangtod sa kabukiran. Kini nga transformer na ay kahumog ride. Compacto pero kusganan tibuok rumasakay. Abot kayang kaluho naghatagod ang na matinuod. Negosyo, trades, family rights. Tanan sa isa, maghinay ka sa sakyanan. Ikaw ang naguna, ayaw galinti kini nga higayon. Usa ka pabor nga maayo kaayo. JDM surplus multi ka panahon na nimo nga mo order. Transformer minivan panahon na aron makakuha. JDM surplus ang pinakamaayo ka na sigurado na. One drive ka nga na ay style kung out pamati ang kahupay. Order na karon ayaw paglangan. Kuhaan na imong transformer palihog. Pasi atubang sa imong dula, ayaw pagtuha-tuha. Tawagi mi karon, dili pa ulahi. Kuha ang imong transformer, ug lakaw sa kalsada. Sa JDM surplus, daog ka na sa moda. Transformer minivan panahon na aron makakuha. JDM surplus ang pinakamaayo ka na sigurado na. Mag-drive lang na ay style kung out pamati ang kahupay. Order na karon ayaw paglangan. Kuhaan na imong transformer palihog. Busa unsa pa imong gihulat, ayaw balagya. JDM surplus multi-cap ang sakyanan nga mulungtad. Kuha ang imong sakyanan karon tawagina. Bahalag surplus, basta hilas.